Tanaw nato mga puso ang pagpangandam sa Mandawi City sa Sinulog sa Carmen. Adunay live report si Nico Serino. Nick. Yes lan 5 kaadlaw sa dili pa ang sinulog sa Carmen nangandam na kining contingent gikan sa Mandawi City. Nahimutang kita karon lan dinhi sa Mandawi City Sports and Cultural Complex. Kung di inyo mabantayan kining practice rehearsal sa mga dancers gikan sa syudad nga musalmot sa 50th anniversary sa Sinulog sa Carmen. Originally lan musalmot unta ni sila sa Sinulog Festival 2023 apan dunay mga kakulian mao nga mo participate hinoon sila sa Sinulog sa Carmen karong adlawng Domingo. Mao nga subsob na ang pagpangandam, preparasyon nga gihimo silang contingent. Naandan unta nga sa Barangay Look Gymnasium sila magpractice kasagaran apan karong adlaw na desisyonan sa ilang choreographer nga diri sa grounds sa sports complex ang ilang rehearsals himuon tungod kay mugamit man sila sa ilang mga props sa ilang rehearsal karong adlaw samtang nihigayuna lan atong makauban ang choreographer sa contingent dinhi sa Dakbayan sa Mandawi na ilang nabantog na gyud siya nga Mandawihanon. Of course, Professor Jojin Pascual. Sir Jojin, mayong hapon, kumusta? Mayong hapon sa tanan, kumusta po? Okay ra. Okay na. Okay na. Daghang salamat sa pag-uban namo karong hapon sir sa Balitang Bisdak. Unsa may among malauman gikan sa contingent sa Mandawi nga mosalmot sa Sinulog sa Carmen? Well, kuan gigamit na ko ang tanan akong proseso nga naandan nga to sa Sinanduloy. Of course, sugod-sugod pa pero I would say nga they're about 95% close to the model no, sa Sinanduloy nga atong gikuan. So, nalagi mga ginagbay po nga kuan which takes years ako na. Ang Sinanduloy was 20 years man sa Sinulog. So kani first time gyud unya. At the same time, nagtudlo po ko sa management nga part, ng food, drinks, costume. Kaya wapon sila maanad po nga naay contingent for Sinulog. No? So Georgie, nag-ingon to sa City Hall, plano nila, of course, sinugdanan pa man apan, of course, ato na ning kanunayon, doon na natay, eventually, dance troupe nga mapurma dito sa Mandawi, nga matap na to for any other mga performances or mga kalihukan. Yeah, mauna siya, kung ano ay plano, niya, we'll start immediately after the Sinulog sa Carmen. Ni Padayon niya. Nana ko yung mga napilian nga murag mo form sa core group na nanay regular training. So almost exactly the same good sa katong sa previous na ko nga grupo. Okay. And then mo expand pod mi kay si Mayor Jonas ganahan kayo og naay brass band gyud no nga kaugalingon ang Mandawi. So nana po ko gipag-contact in fact ang uban na nila naa sa atong group atong musical musicians group karon. So hopefully ako target in 1 year's time wag na lagi core group nga Mandawi can really be very proud of. Wow, ato na atangan po. Sir, supposedly mo apil unta mo sa Sinulog pag Sunday apan murag na move man ni siya so karon na mong Domingo sa January 21. Makatabang sir, 22 I mean. Makatabang ang additional week for preparations para ninyo para sa contingent? Well, actually ready namang tagyud me for Sunday, no. Daghang gani kay nasayangan, but nevertheless, wa man tay mahimo, no. Wa man tay mahimo. So we lost a bit of fire. Pag Saturday, pulos rabi nagkuan, nagpahangin sa uwan. And then murag karon pag yun nga nibalik actually nag-practice na sa gabi pero wala ko. Okay, naglain po na akong lawas niya. Definitely karon especially with the good news nga wala ipausab sa props nga review na lang gyud and mastery sa kuan. So we'll be ready by Sunday. You've trained Sinanduloy sa Tangub City for so long, sir, nya karon sa Mandawi po ka. So although Mandawihanon jud ka sir by heart o of course by birth. Ano sa'yo tanaw nimo sa talento sa mga kabatanunan sa Mandawi? Naraman. The raw talent is there. Kinahanglan guidance lang yun, nga kuan. So, mara naggrihapon dito sa Tangub. When I first went there, nagsimig ko sa among ulo buhok kay unsaon pagkuan. Kay anad kay sila sa free interpretation kanang tribal ethnic. The first 2 weeks nga dito mi sa Tangub, mo surrender na ta akong mga assistants di na lang balik kay lisod kuno kaayo tuluan. Pero paano mo
you just have to be very persistent and then believe in the cause po sa syudad. In the same manner nga, nituo po ko sa unsay cause ni Mayor Jonas. So, we will, as I promise, akong suway balik ang pagbarog, no? Pagbarog ang kuan sa Mandawi nga Center for Culture and the Arts. Wow. Sir, finally sir, doon na ba'y kabaguhan sir sa supposedly sa inyong sinulog Cebu City nga performance og sa Carmen or maura gyud? Wala. I think murag kuan everything came together very well na okay. last Friday, Thursday. Friday wala naman may mag-practice. Sir, finally unsa man ni siya sir? Kani nga this is for street dancing or sa ritual ni siya nga? Street dancing. Street dancing ni nga stepping. So doon nagipasabog nga atong atangan sa umabot. Actually kuan kanang kung pasabog like sa ang eagle sa kuan wala mi ana. Sinulog base man good, so therefore it's more on praying, being prayerful and honoring the Niño. Maura gid siya. Kasi sa pagsayaw sir, di pa kuno nimo sila apilan sa pagsayaw ron. Og Labi na nga gikan kanimo tining tanan nga mga steps sir no ana imo gini nga konsepto. So of course basta paghalad kay Senyo Santo Niño. Halad, basically halad gid siya. And the concept is really just focus on the child Jesus. Very briefly Sir Jojen, just to kuan lang pakita sa atong verse usa kuno mga basic steps sa sinulog sir labi na sa SB category sir unsa may Maura ang basic step ra gyud ang one step, two step forward, one step backward. Maura gid. Which foot sir? Right. Right foot gyud. So ana unsa man ana sir? Ano mo na siguro? Dayon, one step backward. Maura man. Imo tuyok sir dili na. Wala ginang tuyok-tuyok. Amo ginang tuyok-tuyok. Okay. Kaya ang mga maninda kanila itaw imo patuyok ko wala mga tiguang. So, mo gyud na sir, two steps forward. Kana ra gyud siya. Two steps forward. One step backward. So finally Sir Jojen, para sa atong viewers, basi gusto kag mo invite nila sa mga interesado mo adto sa Carmen this Sunday. Okay, di kay ko sure sa orasa magsugod po murag alauna, no? Murag alauna adto sa Carmen nga murag sports complex mapud siguro na nila daplis dagat. There will be as far as I know 21, no? 21 participating contingents both local and katong mga taga-gawas. So ang gisaad po sa mayor ni Carmen nga kuan kay 50th anniversary lagi nila. So it's going to be the grandest sinulog sa Carmen po. So something to look forward to. Plus tabang pagyud sa probinsya. Kanang kapalambo Carmen. Alright, daghang salamat for joining us this afternoon, Sir Jojen Pascual, ang choreographer sa Mandawi City Contingent. Ug daghang salamat sa atong mga dancers. Unsa man, ready na mo? Ready na! Dapat Mandawi! Be, kadit lang, ikaw. Unsa man, andam na sa sayaw karong Sunday? Oh, andam na! Ang inyong practices, nakatabang, na-extend mo 1 week sa inyong pag-rehearse? Yes. Dako kayong tabang. Na naka-extend big 1 week. How about you? Unsa may grado nimo Inday? First year college in CTU main campus. First year college. Yun sa nimo pagka-appeal dire sa Mandawi Contingent, ning audition, ning rehearse ka for this? Oh, ni-rehearse then manage lang jud sa time para matungay imong oras sa practice, sa eskwela and so on sa mga imong responsibilities. Excited for Sunday? Very Good luck. Congratulations daan og sayaw namo padayon namo sa inyong pagsayaw diha. Dagani. Wa ka nang latest lan kauban ang Mandawi City Contingent gikan diri sa ilang sports and cultural complex. Balik ta sa studio. Okay, daghang salamat, Nico Serino.